Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ang magahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog og luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome sa tuang tulumanon ang Hugyawan sa Set Panyawan and sama sa naandal mga igalaigso na niya na pod gining ato mga paghatag kaninyong mga impormasyon, kaalam og kahibalo and mga giya aron na mamahimo kitang himsog og luwas sa mga balatian. And sama sa naandal na niya gapon kining atong partner sa atong health nga maghatag og impormasyon may tungod sa mas maayong kalawasan si Sir John. Sir John, maayong adlaw di kanimo. Ay, may adlaw kayong tanan. Basta kamo tanan. Sa ato mga kaigsunan karon nga nagakanunay og atang sa ato ang mga tulumanon, timani kanunay mga igalaigsoon nga tuyog tumong sa said marketing mao lamang ang pagtabang sa kalawasan. Sir John, ang pagtaas karon sa bilang sa mga kaigsunan natong biktima sa high blood pressure nagkadaghanan no, gumikan kay matud palagi delikado ang maong matang sa balatian, gumikan kay dili kani angayan nga pagakumpiyansahan. Sir John, tagay kuno tag mga impormasyon diha nganong ang usa ka tawo posibleng makaangkon sa ginatawag nga taas nga presyon sa dugo. Kana no, kung taas ang iyahang pag-consume sa asin, Sir Rick, no, o kanang walay ehersisyo, siyempre o kanang walay bugong sa kaon. So kana no, pagsaka musaka ang ato ang presyon sa dugo kung adunay sobrang asin, no, kay tungod ang asin mo nagkontrolar no sa ato ang tubig sa lawas plus ang kining tambok no mo makahinungdan no sa pagkipot sa atong kaugatan. So if ever kaning duha no or bisan usa lang niya na no makakos yun na siya dinha sa pagsaka sa presyon sa dugo. And aside na Sir John, matud ba nila ang usapod kuno sa mga makaingon ta nga hinungdan nga ang usa ka tao mamahimong makaangkon sa ginatawag nga taas nga presyon sa dugo, mao kanang ginatawag nga usa na ning lifestyle, unhealthy diet ug genetics. O matud pa ang pagkaangkon nimo og sa pamilya ninyo nga adunay ginatawag nato nga diabetes, kani ginatawag natong hypertension no. O usab nini ang kani ginatawag natong age or kaning pangidaron nga matud pa kung ang usa ka tawo taas na og pangidaron, posible pud nga magkipot ang iyahang or shall we say kanang elasticity sa ilahang kaugatan, aduna na epekto. So Sir John, usa kay mga maayong pamaagi kahaan para mamahimo kitang luwas sa batok sa ginatawag nato nga pagtaas sa presyon sa dugo. Laban na no sa katong mga adunay mga genetics no o hereditary na sakit gikan silang ginikanan. So sayo pa lang kinahanglan nga maglikay na gyud no ang kato tama tong gingon ni Sir Rick na ang lifestyle changes importante kayo no. So kinahanglan kayo nga mag-ehersisyo, kung adunay mga pagkaon kinahanglan kunhuran ang katong mga pagkaon nga himara parat o kanang taas sa tambok. Siyempre no ang ato ang mga produkto sa said marketing kompleto na sa mga sangkap no nga makatabang dito nga madipinsahan ang atong lawas batok sa kining ginatawag natong hypertension. Mo nang usa sa mga idea gyud is ang katong pag-inom nato sa ato ang said panyawan with garlic, kay mao man kini ang napamatud-an nga makatabang batok sa mga dautan. Ilabi na gyud pud kining atong ginatawag nga taas nga presyon sa dugo, kay matud palagi Sir John ang usa ka tawo nga ilabi na gyud kanang mga walay mga exercise or kanang ginatawag natong sedentary lifestyle. Kung usab kaning mga tao pun nga dili pun nagapili sa ilang mga pagkaon no, mahilig sa mga mamantikaong mga pagkaon, kanang yung mga paraton nga mga klase nga mga pagkaon sa mga bulad no, og mga ginamos nga diin kita isip Pinoy murag or Bisaya mahilig kay taniana no kanang mga inana nga klase nga mga pagkaon kay appetizer manggod ang sobra ka parat usahay no. Labi na gyud katong sa mga kaigsunan nato nga medyo may pagkahilig gyud sa mga inana nga mga pagkaon. Ang problema lang kung ikaw aduna na kay pangidaron no sa inyong pamilya na kay family history sa mga kaigsunan nato nga adunay ginatawag nato laging pagtaas sa ilahang presyon sa dugo no, kung mga high blood apil na niini kaning of course mong lifestyle o kaning unhealthy ni mga diet,
factor gyud kini siya Sir Jan, no, para mamahimong ginatawag nato nga apektahan sa ginatawag natong high blood pressure. Ang mga underlying health conditions ay ning ginatawag natong high blood, Sir Jan. Number one, kining posible kung ikaw high blood, maapektuhan po ang imong kidney, no, adunay ginatawag na hormonal problems, and posible po nga makaangkon kag mga sleep issues, no, issues sa pagkatulog, and para po sa mga kababayenan ang problema po sa pagmabdos. So dili gyud ingunana, no, ka sayon ang usa ka tawo nga adunay problema sa hypertension, Sir Jan, kay daghan man Yes, kung kayo nga mga posibleng nga mahitabo kanimo kung ikaw usa ka high blood nga person. Ang said marketing may gali, Sir Jan, kay adunay said panyawan with garlic. Maumon kini ang napamatud-an nga makatabang batok sa high blood, gumikan kay aduna man kani siya ahos. Ang ahos, Sir Jan, napamatud-an, no, nga aduna kani siya ginatawag nga allicin nga maoy makatabang, no, para mamahimo nato nga maluwas kaning atong kaugalingon batok sa mga nakabara diha sa ato ang kasing-kasing. Kay kung ang ato ang kasing-kasing labi na kini atong mga dagkong mga ugat mapuno na kini siya sa mga ginatawag natong mga plaque, no, kanang mga makabara nga mga sebo tungod ra pod sa ato ang pagkahilig sa pagkaon sa mga mamantikaong pagkaon o baka sa mga maparaton. Posibleng ang hinungdan ani number one, of course, ang atong gikahadlukan, no, kaning ginatawag natong heart attack. Ikaduha niini kaning posible sab nga adunay abnormal nga palpitations sa atong heart, hinungdan nga makaangkon rin untag mga ginatawag natong heart diseases, no, nga delikado pud kayo. Munang dili gid ka kumpiyansaan ang ginatawag nato nga high blood pressure, kay aduna ra may duha ka matang sa high blood, Sir Jan, no. Matud pa nila ang primary or essential hypertension nga di naga-develop kani gradually over time, no, sa taas nga panahon hinahinay nga mag-utro ang ito ang presyon sa dugo, and kaning ginatawag nga secondary hypertension diin cost kini sa underlying mga conditions sama sa pag-angkon og mga laing-laing mga balatian nga usually mo kalit lang kini siya og appear sa ato ang lawas. Mo nang ang high blood mga higalag igsoon dili gyud ang nga kumpiyansaan. Pero Sir Jan, sa may mga maayo nato mga pagabuhaton aron na matabangan nato kini ato mga kaigsunan nga malikay sa ginatawag natong high blood pressure. Kana, Sir Neo, balikan ako itong gingon ng pagkakanina nga ang mga Pilipino mahiligon gyud sa mga simple nga pagkaon, sama ng parat ng pagkaon, no, tungod kay siguro sa labaw na karon nga panahon, no, nga lisod kaayo krisis, so ang dali nga mapalit bulat ginamos, no, so mga inana nga mapagkaon, so kasagaran, no, ang mga Pilipino anad kaayo na inana nga diet. So ako ang masulti, no, diya, no, is di magyud malikayan tungod sa kalisod, no. Importante nga adunay klaro nga ehersisyo, kinahanglan nga ang tubig dili gyud wala, no, wala yun, no. So inom yun og tubig, 8 glasses of water every day, and take yun sa to ang i-maintain yun ang ato mga produkto sa said marketing labaw ning said panyawan with garlic, tungod tama tong gingon niya na kining sulfur nga allicin dugay na kay ni thousands of years na, no, nga mo good ni ang ginagamit sa itong mga katigulangan din na sa pagsumpo, no, ni aning hypertension. So importante kaayo, no, nga ilag yun ning i-maintain, i-prepare para aron nga diretso na kaon, diretso na lang tulon, no, imo na lang tumaron aron nga mahatagan ka og depensa diha layo sa mga sakit sama sa hypertension. Salamat, Sir Jan, sa kay gayonan nga nagkauban na pud kita og nakatubag na pud kita og mga pangutana sa itong mga kaigsunan, labi na katong mga adunay mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas. Susama sa ato ang topic karon nga hypertension. Yes, salamat kay Sir Rick, no. Padayon pagyapon sila sa pagsubaybay ni atong programa. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga adunay pa mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas timani kanunay nga adunay kasangga ang atong lawas batok sa mga balatian. Ang mga produktong herbal sa said marketing makatabang gyud dako sa ato ang kalawasan. Basta tatak said marketing mga higalag igsuon tinuod kining makatabang sa atong kalawasan. Tatak magaling.
Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing, ang Sed Panyawan Plus Mangosteen, Sed Panyawan with Garlic, Sed Kogon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, Sed Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sed Celebrity Beauty Soap ug Sed Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sed Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.